Pero kung ang Grasya nga madawat ni Boy karong adlaw kung nagtrabaho siya 500 ra. Pero kaning adlaw di na 500 ang madawat ni Boy. Grabe ang kabaskog sa atong lawas dili kabayran og salapi. No, salamat kay sa kinabuhi gyud nato nga napuno sa panalangin sa Ginoo. Salamat kinabuhi na sa magtiayon na malipayon nga mudawat sa buluhaton, no? Ang grasya gyud sa Ginoo dili matukim. Kay mao gyud na minsan higabi ino nga ang gugma sa Ginoo sa matarong dili mulungtad. Aw mulungtad gyud, no? Nya. Dili lang kung amahan nato siya higala pa gyud. Higala nga matuod sa atong kinabuhi. Nang pasalamat gyud dako nga ang tanan natong gibuhat malampuson labi na ang biyahe sa kanunay, no? Si pastor tigulan na baya pero ang strength, no, sa pagbiyahe garantisado paghihapon. Salamat gyud kaayo, salamat sa akong kinabuhi nga padayon nga naa sa kabaskog sa lawas kay nya labos tanan walay mga hadlang sa pag-anhi diri karong adlaw, no, kay pagsimba man. Salamat kaayo ni ana sa panahon ngayon ani madasigon gyud ang atong mga kalawasan atong kaisipan. No, salamat sa ayong tanan labi na sa akong mga igsoon sa laing nasod nga okay ra sila tanan. Salamat sa ilang mga kinabuhi nga gipanalanginan sa Ginoo sa glayo sila ang atong mga pag-ampo gyud sa ilang kinabuhi. Sento pa sila sa Japan, no? Kaabot gyud kay ngano man para sa ato para sa Ginoo kitang tanan na sa iyang paduol ra kaayo ang tanan. Nang salamat jud kay sa Ginoo nga ang ato mga pag-ampo gipatarungan, no? Inana yun ang tao nga mamati sa pulong sa Ginoo ug mutuman ini mabuhat daghang gitag fiber nga madawat sa Ginoo, no? Manang ang grasya pud, no, inig mangayo ta sa Ginoo nya dili nato madawat. Aw dili nato dayon madawat ang atong pangayo na asa sa kanang relax lang, no? Okay. Ang grasya sa Ginoo ang gihatag sa ato nga mapaubsanon iyang gihatag sa atong kasing-kasing. No, kaalam nga adi siguro ihatag ron sa Ginoo pa karon kay dili pa time, no, dili pa tamang higayon. Munang gid atong pasalamatan sa Ginoo daghan kay siya gihatag sa ato kaalam pagka mapaubsanon sa kasing-kasing kanang pagka mainantuson sa mga panahon nga kuan sa maninong nilo nga dugay-dugay tong walay ulan nya murbay sa ligan ng uma pero sa iyang pagka mapaubsanon gihatag sa Ginoo nga grasya nakapaabot siya karon sa ulan, no, salamat sa Ginoo karon na ulan na pag andam gid daghang sako no kay tarantar gid anak ani, no, salamat kay anak sa Ginoo. O ako pong ipasalamatan ang kinabuhi ni Dondon dito sa ko ano si Dudong nga nagmaniho og dagkong truck mga critical area pa gyud sa tiguang na bangnaw ni Dondon kay Kang Boy. Grabe ang buhok wa na magpagupit na sa buta kay mora ko no gihapon ang iyang trabahoan dito na adapt nin sa dagat. No, salamat sa Ginoo anang nga ilang mga kinabuhi nga bisag to sila sa layo, Iloilo. Grabe. No, naa sila sa protection sa Ginoo. Wa gihapon sila mahimulag sa mga buluhan to. Ug ina ko ang dakong pasalamat nga kining adlaw nga adlaw sa tradisyon nga buluhaton, no? Nakakita na ta og kahusayan or kaalam nga unsa gyoy kuan kanang kahulugan sa kining adlaw. No, salamat sa Ginoo nakalaya sa anang kamangmangan ng kanang walay kahibalo. Mugi na atong ipasalamatan po. Muna akong ipasalamatan ayo sa Ginoo nga niabot ana nga stage, no, ne. Grasya gyapon ang gihatag sa Ginoo sa ato. Kay siguro kung wala ko makaamgo grabe tarantar gyud ko pagwapo sa kuan. Kung unsa-unsa na dai gidala nga wala dai kabuluhan. Ang makabuluhanon di ay no ang pahinungdan ang ilang mga kinabuhi nga sila ang himong instrumento sa Ginoo para sa mga tao sa kalibutan nga dunay relasyon sa Ginoo. Amen. Mao gyud nindot kaayo muna akong ipadayag sa mga kabataan gabi nga pasalamatan gyud nato ang Ginoo sa ilang mga kinabuhi. Kay tungod sa ilang kinabuhi nga nagkinabuhi silang matarong, nagkinabuhi silang naay relasyon sa Ginoo, nalakbitan ta, no? Nakaambitan ang grasya. Unang salamat kayo to God be the glory.